Gihisgot ang atong pagbasa og ang ebanghelyo og pagkaon. Nya nagsugod sila sa problema kay way makaon. Nya sa dihang misangpit sila sa Ginoo og mitugyan ngadto sa Ginoo sa tanan, nagsubra na ang ilang pagkaon. Gilingiyay mong tupad, ina nagsubra inyong pagkaon sa inyo. Nagsubra, nagkuwang. Og pirmi gani kang mabalaka kay murag kuwangon gyud ang imong pagkaon, pasabot wa ka mosalig sa Ginoo ug wa sad ka magsunod sa Ginoo. Mao ra gyud nay solusyon. Sa ato dinhi sa Pilipinas, nagsubra ang pagkaon o nagkuwang? Kusga. Oh, pasabot ang atong mga Filipinos wa mosalig sa Ginoo. Kinsa may unang mosalig sa Ginoo? Kinsa man? Ang leaders, ang mga leaders gyud, ang mga pangulo, mao ginay mounag salig sa Ginoo. Mo na si Moises, naingon siya, "Lord, patya na lang tingali ko eh. Kay di man ni nako makaya ni mga tao, daghan kayo, may mag-ako'y nanganak ani nila." Yung Ginoo ay ayaw mahay-mahay diha. Salig na rin ako. Og sa dihang nisalig na si Moises sa Ginoo, 40 ka tuig nagbaktas-baktas sila sa disyerto, wa gyud sila makabsig pagkaon. Nabi tayo mo dool nako, "Padre, perting lisuras amo. Ako mga anak, mga badlungo na kaayo. Nya, gusto unta kong anha sa kus ilang kiliran para ako silang mabantayan. Pero wa na sad mi kaon kay di na lang sad ko mo trabaho." Ana, ako di siyang giingnan, "Suod mo sa Ginoo. Kay suod mo sa Ginoo, di jud ka mabalaka." Unya, ang pagkaon nga atong timan-an, duha man gid ni ka klase, mga igsoon. Kanang gitawag nato og bodily og spiritually food. Kana bang body ang imong pakanon o kalag ang imong pakanon. Kasagaran nato mabalaka ra gyud ta sa lawas. Unsay ipakaon sa lawas. Pero dili kay ta mabalaka unsay ipakaon sa kalag. Hay may mahal paliton nga pagkaon, pagkaon sa lawas o pagkaon sa kalag? Nya hay may inyong gipaningkamutan ron, kanang mahal paliton o kanang barato? Oh. Kasagaran nato, saylo-sayluhan lang ang simbahan, ibaliwa lang ang pag-ampo, di na gani mo basag Bible, di na gani mangumpisal, di gani magpakasal, dili magpabunyag sa mga anak, pero sige yung pangitag pagkaon para sa lawas, sige pangita. Ah, naabi tayo niingon ako din eh, magpa-blessing kuno sila, mga batanon kayo, mga pila to sila kabuok. "Pader, blessing mi." Nako, nga naman, kani siya, Pader, permi lang yung masudlan. Nako, unsay masudlan? Siya masudlan og daotang espiritu. Nako, mao ba? Nya day naaroy ni sod ni mo day. Ana siya gaduko ba nako. Ni sod, ni sod sad karon, daotan. Ana mo ni inyong gapundok gyud mo dinhi. Nga na nagdamag bata duha ka buok gagmay. Nako, kinsa man ning mga anak? "Ako, Pader," sa tong usa ako. Tan-aw ko mga linghod pakiignaong inko. "Kinasal mo?" "Wa." Nako, aotro sa imong gisudlan. Kana bang concern kay ta nga dili kuno mayawaan. Ang ilang unang pangutana namo, "Unsay buhaton, Pader, para dili na ni siya masudlan og daotang espiritu?" Nakukuhaan ang sala. Magunsa man og ang inyong lawas sigihan ninyong pakaon, nya ang inyong kalag giluok siyawa tungod sa sala. Gilingya imong tupad. Na kumusta imong kalag, wa luo ka? Ah. Pananglitan ron og naa kay gidumtan, wa na gina nimo tagda. Unsa, kumusta man imong kalag? Nya sige kag paningkamot og pangitag pagkaon para sa imong lawas. Nya tungod sa imong pagpangitag pagkaon para sa imong lawas, imo na nang gipangkiha ang mga imong mga silingan. Nya wa na mo magtinagdanay, apil pang imong igsuon kay nag-ilog mo anang yuta. Nya daw sa kay kas imong yuta hastang agianan sa inyong silingan, imo nang gikural kay imo nang yuta. Nya magsikag pangayog pagkaon, musta man kalag nimo ana? Perting impasa. Muna si Jesus, ang una niyang requirement, ingon siya, ihatag nga rinako ang inyong pagkaon. Lima ra man ni ka isda, Lord. Nga binabi. Ari na nako, dili na diha ninyo kay anha na ninyo, mag-ilog ra mo ana, mag-away ra mo, ihatag nga rin ako. Na karon ako sad mong ingnon para di mo mag-away, ihatag ng tanan ninyong kwarta nga rin ako. Ipalit nag-slot. Ana. Ah, tanawa daig duko-duko. Ana nasad slot nasad. Ana nasad. Mao na yung nakaapan. Mao na yung nakaapan nato. Dayog basta ihatag na gani padung sa Ginoo. Mo daw, mo daw, sao lang ani. Ihatag lagi nganhas Ginoo mo tong gibuhat sa tag-iya atong ang mga apostoles, ang 5 ka pan og 2 ka isda gihatag ngadto ni Hesus. Karon pag didto nas kamot sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ngadto nila. Paghatag sa Ginoo ngadto nila, human niyag panalangin. Unsa may gibuhat sa mga apostoles, ila sang gisunod ang kinaiyas Ginoo, gihatag pud nila ngadto sa mga tao. Ug diha nagsugod ang milagro sa multiplication. Kana bang ihatag ayaw tiguma? Sige, hatag. Mo nang nakanindot nato dinhi, kamo nakadungog mo gahapon sa akong nganing report, no? Niabot ang ato dinhing income sa atong parokya og 436 million pesos gikan atong August 2019 hangtod karong August 2025. 436 million pagkadako ang kwartahan, no? I-divide na nimog 6 years, tagpila man kada tuig, mga nasa pila ka na? Wa ko kibaw. Pila na? Oh, nasa mga kulang mga 600 kapin thousand kada buwan. Ah, inana. Sakto ba? O kada buwan, kada tuig. Ah, sakto ba niya akong analysis mo? Di man tingali. I-divide ko no ba? I-divide. Mga, basta mga inana. So, mao na ang kuan, ang gidaghanon sa kwartang nisod nato, way nahibilin sa atong panudlanan. Sige lang gitaghatag. Kay kun wa pa ta magsigig hatag sukad atong pag-abot nako diri, dili na moabot og 436 million. Kutob ra siguro nas mga 3 million or 6 million. Nana ra siguro. Pero kay ato man gipanghatag, unsay nahitabo? Perting daghana. Aw di dito 600,000 na, 6, mo sakto ba? Kuan day oy, dako day oy. Mga 100 kapin. Ah, unsa na? 60 kapin. 60 million. Na, or 80 million ba? Oh, marag dol-dool 80 million, mga 70 kapin million kada tuig. Ah, dako ang kwartaha na. Mo nang mahibong ang uban nganong dako kay tag kwarta dinhi nga ni aramantas barangay. Nakatukod pag itag kumbinto nga nga na, na ang napagi elevator nga barangay ra man ni mingaw kayo. Mo na nga nigabot na ko sa Compostela ugma, moadto naman ko didto, lungsod naman gid na masig. Imbis 436, mahimo na ning lungsod man times 3 na to. Oh, pila atong i-times 3 kay lungsod man. Ah, kani gani ni barangay. Ana, kato lungsod ko to di times 3. Ay, taga Compostela. Pero posible nga inig report nako, igbiya nako dito, moingon ko 100 million ra gyud atong nakuha din eh. Ngano man, basig mahimo kong daw didto. Nya kamo sa mga parishioners, mahimo sad mong daw, dili na sad mo manghatag, di na mo mamalit og slot. Awa na, wala tay mahimo. Mao na ang pagpanghatag di ay maoy sikreto aron mudaghan ang grasya. Ang atong mga leaders sa atong nasod mo nang naigutom karon sa Pilipinas, naigutom sa tibuok kalibutan, kay ang atong mga leaders gasigig tigom sa ilang mga bahandi, di manghatag. Kung manghatag man, unahon gyud nilag tigom una pa manghatag. Kita dinhi, labi na gid ako, mutuo man mo sa dili, na may uban di mutuo, kada na kusulti, pero sige na lang na eh, kana di mutuo. Di, wa man sana sila magpuyo, tipo nako. Sige ra jud hatag. Hastagod nga wa na tay ato, manghatag lang yapon ta. Nago tay 70 million nga bayronon, nya naay mangayo na to, hatag lang yapon ta. Mo bitaw na kana mangayo diri bugas, nako kay bawo mo pilay utang sa parokya. Wa pader. 70 million. Nya nganong mangayo man mo nga kuwang pamanggani kay ning amo dinhing income. Di pa magani makabayad aning 70 million. Nya mangayo mo, akong komedyahan ba? Eh, pader, wa naman may makaon, pader. Amo na, hatag lang yapon ta. Napagipipila ka mga pare, mangayo pa nato dinhi kay tabangonon kay iyang parokya. Pader, sus, nagkinahanglan gid mi pader, dako kay mi panginahanglan, 1.2 million. Nako, na kagamay ra ano, ay 70 million ay. Ilis ba ta? Ako'y tubag anang imong 1.2 million, ikay tubag anang 70 million, wala kadako diyan na pader mo. Ana lang yung mga pare. Pero hatag lang yapon ta. Hatag lang yun. Bahala nag si Kristo gani, bisag patay na siya, nagbitay na siya sa krus, nagpatay na siya, giduslak iyang kilid, hatag lang yapon siya dugo og tubig. Ang pagpanghatag mo'y sikreto sa pagpadaghan sa atong grasya. Muna kamo, panghatag yun mo dinhi. Ako, kuhaon ko diri sa ato sa San Vicente Ferrer Parish, kamong mga parokyano dinhi, ayaw mo guol-guol, ihatag ko ninyo. Di ba? Ihatag. Adtos Compostela. Dool ramansad. Pwede sa kamutanan, mamalhin mo dito, ayaw sa dahil. Diri mo sa pare nga bag-ong moabot niya, hatag lang yapon mo. Nya ang pare diring ma-assign, muhatag sad sa tanan nganha balik sa simbahan, magpadayon gyud ang paglambo niining maong parokya. Ako sa dito sa Compostela, ang batasan nako dinhi, mao ra man ang batasana ang akong dad-on didto. Posible sad nga mulambo sad nang maong parokya. Pero ang pare gani ug ang leader dili na gani manggihatagon sama ni Kristo, mag-anam ginagkaut-ot ang maong iyang gida, ang iyang gidumala nga parokya man kaha or nasod ba. Nganong nagkaut-ot man ang Pilipinas karon, 17 trillion naman di ay kapin ang atong utang. Adtong February 16 pa to kapin trillion, karon 17 trillion na. Paspasa no? Inig-ending ka aning tuiga, pila na kay utang? Masing maabot na nig 19 trillion. Still ang dako ana gyud. Nganong ingon ani man ng lunod naman tas utang, lunod patas baha. Kaya ang atong mga leaders kadaghanan dili manggihatagon, gasige lag enjoy sa ilang kinabuhi. Dili manggihatagon, dili manggihatagog pagkaon, dili manggihatagog hustisya, dili manggihatagon og kaluoy, dili manggihatagon og alagad. Sige lag paborot sa ilang kaugalingon ang kadaghanan pinaagi ang graft and corruption. Maut-ot gyud ta. Tanawa ang Japan, Tanawa ang Singapore, tanawa atong mga silingan-silingan ba, bisan gani kanang Vietnam ug uban pa, kasagaran sa ilang mga leaders manggihatagon ngadto sa ilang nasod. Wa magpaburot og maay sa ilang kaugalingon, ni uswag gyud ilang nasod. Daghan mangutana nato dinhi, giunsa nato nga naingon ani atong parokya? Usa ra gyud sekreto diha. Ako nang isulti ninyo karon. Kinahanglan ang pari di gyud magtigom bisag 1 centavo diha sa iyang bulsa, ihatag gyud ang tanan. Pasabot, dili moangkon ang pari nga ako ning kwarta kung dili para ni sa simbahan. Sakit baya? Sakit na buhaton. Ako kanang matigom akong stipend, dali biya kay mudaghan kay kada dupa kolekta guna. Kada dupa kolekta, dali kay mudaghan. Pero inig tapos semana, empty ginatanan. Hatag yun, hatag. Hangtod karon, mo nagmamatay ko, empty. Wa mo'y maklaim. Ay na lang gid mo, claim, claim. Akong mga kaning ako mga pamilya, ako masan na silang apil man sa akong paghahatagan karon para sa ila sang sustenance, kay daghan naman sa kay mga tiwasono na nila. Ako nang gipanghatagan, pero nag-ingon jud ko nila, ako gani mamatay ay gyud mo tuga-tugag claim. Everything nga makit-an didto sa akong kwarto, kwarta man or unsa diha, belong to the church. Sa simbahan na tanan. Ang mo claim ana ang obispo. Ay mo claim-claim ka na mga sakyanan, og naman ko'y gisakay-sakayan, nabungkag ra batong dong atong nabangga gahapos bato. Bungkag oy. Ang pikas ay dapit right. Ahon saon man ana man ang sakyanan. Ala, klima na ninyo kamoy paayo ana didto nya ini kaayo ibalik dire. Why mo claim oy? Pero mag-ilog og claim og mamatay ng pare, ayaw, ihatag na simbahan. Kay nakapahimos na mo sa akong pagkapari. Ug ang ato yung dako kayong pahimuslan ang grasyas Ginoo. Muna ang atong slot karon nagsigi jog increase. Salamat kay ninyong mga manggihatagon. Ang atong halin sa atong God's reward and complete elation, 25,532 na kaslots, pero naa pay 674,468 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 107 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpaka nato ang namalit. Usbo nako kining slot maunay minimum donation nga inyong ikahatag dinhi sa parokya. So 100 pesos minimum donation. Kamong tanan nga maminaw nako, makadungog mo aning slot, ingna dayon mo donate ko. Nya unsaon man pag-donate, mas maayo gyud pinaagig sakripisyo. Unsaon man pagsakripisyo, imbis mo sakay ka, maglakaw na lang ka. Tigo mo na nimo. Maabot mo nag 100. Imbis mo snacks ka, tubig na lang imo imnon. Imbis katulo ka mukaon sa usa ka adlaw, kaduha na lang ka mukaon. Nya ini katigom na naabot 100, palit dig slot. Kaon din kag maayo, sakay din kag maayo. Sunod na sad semana, antos na sad ka. Di ba? Mamatay ka kaana. Di oy, mag-anam na og kadaghan imong grasya. Nya unsaon man pagpalit og slot. O, kini tan-awa ning ato na sad nga kaning mga contact numbers. So ipadala sa atong kuan, atong mga bank accounts, kaning ni atong gihatag dinhing bank accounts or sa atong GCash accounts. Sa pagkakaron ang akong GCash open pa. Among mga GCash kutob ra sad nis 500,000 ang ilang limit. Unya kaning unsa ni? Ipadala ba ka sa kwarta padala? Gamita lang ning akungan atong contact persons dinhi, unya amo nang claimon. Ayaw lang ko padala ipinaagi Western Union kamong naas gawas nasod kay di na jud ko ka-claim ana. So inana ra ka simple, or idritso niyo sa opisina ugma adto na Miss Compostela. Sugod pizza size didto na mo pamalit sa opisina sa Compostela Parish. Nya dinhi sa ato, madomingo basig napay mamaligya dinhig slot, diha sad mo palit. Ana lang, mahurot ra gini atong slot. Ako lang ning gipanghisgutan kay mga opportunities kini para pagpadaghan sa atong mga grasya. Ug hinaot unta padayon ta ani ug atong makita nga mag-anam og kalambo ang atong kinabuhi, dili lang individual kung dili community gyud.